Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Lucas, usa ka ebanghelista. Ang pagbasa kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 9. Human niini nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero, taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ubag o sandalyas, o ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait maani-ani ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala, ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni adtong balaya. Kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura, ug ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.